Higala sa napatay nga si Rhea May Tokmo nga si alias Jewel Smith ni patimaw sa media aron limpyuhan ang iyang pangan. Kinuman gilang bigit sa usa ka taxi driver sa nahitabong krimen sa 19 anyos nga biktima. Sa ira natong detalye sa report ni Alan Domingo. Wala na ako kasabot. Emosyonal ang higala ni Rhea May Tokmo nga nagpailang alias Jewel Smith nga may atubang sa mga tigbalita. Hugot niyang gipanghimagka ka pasangil sa usa ka taxi driver nga matod pa nasakyan ni Smith ug laing duha ka makauban diha sa B. Rodriguez ug gikarga nila ang usa ka karton nga white sod ug nagpahatod sa usa ka condominium sa barangay Labangon alas 8 sa bundag Hulyo 17 nining tuiga. Sumao ni Smith nga niadtong tungura nagpa-blatter sila sa barangay Luok sa Dakbayan sa Mandaue human wa magkauli ang iyang higala nga si Tokmo. Gusto na ko matubang to kinsa man katay at gusto ta ka matubang tay kay no po kay dili jud dali imong gi-accuse ako Samtang gihulagway sa Cebu City Police Office Deputy Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Johnny Trafter nga adunay discrepancy uwa magkatugma nga pamahayag sa driver. Sanglit na suta sa ilang investigasyon nga adunay nakakita sa karton nga gisudlan sa lawas ni Tokmo mga alas 7 sa buntag niadtong Hulyo 17. Sawa pa kinihingpit ablihi pagkahapon dihang gialarma na sa kapulisan. Based po sa atong investigasyon, murag na discrepancy when it comes to time. Giklaro usab sa opisyal sa kapulisan nga wa malakip isip person of interest si Smith sa brutal nga pagpatay kang Tokmo. Tungod sa pagkaduhig sa ngalan ni Smith, nagplano kini nga mapasaka og kaso batok sa taxi driver nga naglambigit sa iyang ngalan. Samtang gidugang ni Rafter nga nasumiter na ang vocal swab sample nilang Simeon Gabutero ug Roberto Gabizon alang sa DNA matching sa mga ebidensyang nakuha. Gipaniguro sa kapulisan nga mugawas ang kamatuoran ug mataral sa hukmanan ang kriminal. Sa pikas bahing giklaro ni Smith, pareho silang Tokmo gikan sa Panabo, Davao de Oro ug kabubuton ni Rhea May nga moani sa Sugbo aron manimpalad. Busa apektado siya sa nahitabo nini ug dunay panawagan sa mga naghimo sa krimen. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.